Shot, oh. Dugay-dugay naman gud ko wax kondisyon ba? So kan nawala ko sa pagkasundalo. Hinay na kay kong tuhod. Ay tama di ay. Kumusta na kanan lugaran ni? Dugay-dugay na po na kawan na subaybayan. Paminaw na ko daghan kay chuy-chuy dire. Mas maayong surbihon sa nato. Ay kapitán tayo mga Sarge, daghan kay mga bugoy dire karon. Daghan ka bugoy dire? Daghan kay Sarge. Ay, dugay-dugay naman ko naman ako ni nabasita. Katong laging adlaw Sarge. Daghan kay kawat Sarge. Tanaw naong ni mo be? Basig apil ka sa nangawat ha? Grabe pa ka Sarge. Ang pangutahan na dire. Wala na bailain ni pulis sa kuha, sukad na wa ko dire. Wa na may lain ni pulis sa mga Sarge. Mas iso pa si mga. Ay kisa pa manilayang isog dire, wala na bailain dire. Ako na may nakabagtik dire. Asa? Ay ko sa sonahan kay. Para ka na Sarge. Sige, tulog lang sa para mo tubo. Mas maayo na mag-obserba sa mga lugar kay para malikayan ang mga krimen. Tay sa murag pamilyar ni naong nga. Pamilyar ni. Ngunong imaw? Daddy ba? Huy, agayag ba? Ay kung tawag daddy, subago na agtag mo buko ka ron. Daddy ba? Ay, ayoko gunit kaya kung tawag daddy. Kabalo kang dagag choy dire. Asam gini kanan. Ikaw man akong daddy, mo ka mo tuo. Yaga, ay kung tawag daddy. Wadyo ko kay numdong anak-anak og hero sa ML. Isa man ang email oy. Ako may mong anak. Taysa na ba ko'y anak? Grabe ungasa po na bugnaong dong oy. Kung ako'y mga amahan, mapalimot-limot na ng budyog ko. Daddy, di na ko ni mo love. Kung anak na ako niyo, nabuhi pa man eh. Ay, daddy, ayaw ko kalimti. Oh, ay nagilak dong, mabuyisit kog samot. Daddy, inom dumi, daddy, anak ko ni mo. Gay ulo! Layas ko ni balaya, okay pulos pagkapapa. Layas! Sige be, tagay kog pruweba. Tagay kog ebidensya kung anak ba jud ti ka. Kani daddy oh. Saan ka man ng kahoy? Wa ko gadulag satong. Kani ba ana oh? Si Ana oy. Dili. Tagay kog sakto ebidensya. Ana ganino. Wala galas gawan ug namo. Sige kay kog mata. Gusto ka makainom daddy? Sige hag na lang tabi kung naabay luksong dugo. Makainom na ka daddy. Ikaw akong anak. Hindi ko pwede makalimot ani. Nakainom na si daddy. Anak na ko ni. Basta manunggab.